Walay deadline ang pagka-successful. Mao yun na ang pinaka-importante na akong natunan sa akong kinabuhi ba. Nakabalo na ko karon nga sa imuhang pagpaningkamot diha ka makabalo kung kinasagid ka. Samot na og diha ka makabalo kung mapildi ka. Kana bitaw. Ang kapildihan mo dili lang bitaw siya pildi na pildi. Kay sa akong experience, mas daghan kog natun-an na napildi ko kaysa sige kog kadaog. Bitaw. Ano yung dili lang kay ang libro ay mo natun-an or dili lang kung unsa imong gitrabaho maulay mo natun-an, pero behind ana nakatuon ka og unsaon pag kanang control sa imong utok nga nakay peace of mind, unsaon pag control sa imong utok nga kani kaya lagi ni nabuhat ginaw karon, kung saan pag-control sa imong sarili na